Kadtong wala mahigugma sama ni Kristo, wala gayud makasabot sa tinuod nga kahulugan sa gugma. Maayong adlaw kanatong tanan mga igsoon ko diha ni Hesukristo. Og welcome nining atong pagpadayon sa atong catechism nga atong gikutlo sa libro nga naguluhan, Youth Catechism of the Catholic Church. Sa miaging higayon, ako nagpaambit kanyo sa question number 32 nga naguluhan. Unsay ipasabot kanang maingon ta nga ang Dios kamatuoran. Og atong natun-an nga ang kamatuoran sa Dios dili masuta gamit ang makita nga pruweba kon empirical tests, kay ang Dios dili man pwede nga himuon sa science nga object sa iyang investigation. Apan ang Dios mismo maoy nag-subject sa iyang kaugalingon alang sa usa ka espesyal nga pruweba. Gipadayag niya kanato nga siya ang kamatuoran pinagi sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo. Kay diha sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 14, verse 6, si Jesus mismo miingon, "Ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi." Busa, si bisan kinsa nga mosulod sa pagrelasyon kang Hesus, makakaplag nga siya kamatuoran. Kay kung dili matuod ang Dios, nan ang pagtuo ug pangrason dili magkasabot sa usag-usa. Hinunuan na himong posible ang panag-uyon tungod kay ang Dios kamatuoran ug ang kamatuoran Dios namin. Nining gutlua mga igsoon, akong ipaambit kaninyo ang question number 33 nga naguluhan. Unsay ipasabot sa pag-ingon ang Dios gugma? Kung ang Dios gugma mga igsoon, then walay butang nga iyang gi-create, gimugna nga wala buhia ug palibuti sa iyang walay katapusang kaayo. Kay ang Dios wala lamang magdeklara nga siya gugma, iya usab kining gipamatud-an pinaagi sa kinabuhi, pagpasakit ug pagkamatay sa krus sa iyang bugtong anak, ang atong Ginoong Hesukristo. Diin iya kining gihimo alang kanato nga iyang mga binuhat nga giila niya nga iyang mga higala, friends. Busa ang iyang pagpakamatay sa krus maong pagtuman siyang giingon sa Ebanghelyo ni San Juan chapter 15 verse 13. Wala nay gugmang labaw pa ini ang paghalad sa kaugalingong kinabuhi alang sa higala. Mga igsoon, walay laing relihiyon sa kalibutan nga nag-ingon sama sa giingon sa Christianity that God is love. 1 John chapter 4 verse 8. Ang Dios gugma. O kita nga matuohon naghupot niini. Bisan kung ang atong mga pag-antos ug ang presensya sa dautan sa kalibutan mamahimong makatukmod kanato sa pagpangutana, mahigugmaon ba gayud ang Dios? Mga igsoon, sugod pa sa Old Testament, ang Dios nagpaila ngadto siyang katawhan nga siya mahigugmaon pinagi sa mga pulong ni Propeta Isaías. Isaías chapter 43 verses 4 to 5a, ang Dios miingon sa Israel, "Kay halangdon ka man sa akong pananaw ug tinamod, gihigugma ko ikaw. Naghatag kog mga lalaki nga ilis nimo sa katawhan bugti sa imong kinabuhi. Ayaw kahadlok, giubanan tikaw." Ug dugang paniya diha sa Isaías 49:15 ngadto sa 16, siya miingon, "Malimot ba ang babae sa bata sa iyang dughan? Ug dili ba siya maluoy sa bata gikan sa iyang sabakan? Malimot tingali siya, apan ako dili gayon." Kini tanan naghisgot sa Dios ng gugma, kansang mga pulong dili kawang. Divine love does not consist of empty words.
Si Jesus nagpakita niini sa krus, diin gihatag niya ang iyang kinabuhi alang sa iyang mga higala. Nanunsa man ang atong mapamalandungan niini mga igsoon. Let me suggest two things. Una, tugutan nato nga kining Dios nung gugma mo'y maghari sa atong kinabuhi. Let this divine love reigns in our hearts. Habwaan nato ang atong kasing-kasing sa daotang kinaiya ug mga bisyo. Ug tugutan nato ang Dios nung gugma mo'y modumala sa atong kasing-kasing. Dili pwede mga igsoon nga habwaan na nato sa daotan unya dili nato pulihan sa Dios nung gugma. Kaya ang spiritual life dili mabuhi sa vacuum. Kinahanglan sudlan sa Dios. Kay kung dili mobalik ang daotan nga mas grabe, mas daghan pa. Unsa ang paghabwa sa kadaotan, Padre? Ang tubag mga igsoon, we come to confession. Muduol kita sa sakramento sa kumpisalan. Unya maning kamot ta nga muundang sa pagpakasala humanta makapangumpisal. Kay isip mga Kristiyanos, we have to decide either we are with Jesus Christ or we are against Jesus Christ. Either we gather with Him or we scatter with the devil. There is no middle position. To be a Christian is not neutral. Mga igsoon, tugutan nato nga kining Dios nung gugma may maghari sa atong kinabuhi. It's a call for change. Usa ka higayon ni ana si Santa Teresa sa Calcutta gipangutana sa usa ka journalist. Sister, unsay usabon diha sa simbahan? Si Sister Teresa mitubag, ikaw o ako. Ikaduha mga igsoon, maghigugma ta sama sa paghigugma ni Hesukristo. Kanang paghigugma nga adunay pagsakripisyo. Ang mga santos nahigugma sila sama ni Kristo ug nagsakripisyo sila, lain-lain lang ang dagway sa ilahang pagsakripisyo. Si Santa Teresa sa Calcutta, nagsakripisyo siya siyang pag-atiman sa mga sanglahon sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Ug siya mismo nakasabot niini sa iyahang pag-ingon. Ang tinuod nga paghigugma sakit. Ug mao kana ang iyang kinaiya. Masakitan ta kung maghigugma ta sa atong isikatawo. Kung ang mag-uyab magminyo, kinahanglan nila biyaan ang tanan aron maghigugmaay sila sa usag-usa. Ang usa ka inahan nga nanganak o nag-aliman niini, hilabihan ang iyang pag-antos. Og sa katapusan, midugang si Santa Teresa sa pag-ingon, ang pulong gugma is misunderstood and misused so much. Buot niyang ipasabot that those who do not love like Christ have misunderstood the true meaning of love. Kadtong wala mahigugma sama ni Kristo, wala gayud makasabot sa tinuod nga kahulugan sa gugma. Thank you so much for watching. If you enjoyed this video, I advise you to share it and to subscribe to my YouTube channel. God bless you.